matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 23 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita, bag-ong panuliran steel bridge sa Iligan City giablihan na alang sa mga motorista. Duha ka kadiwa truck giturn over sa RFO 10 ngadto sa LGU Iligan. Kapasidad sa badak sa pagsumpo sa illegal nga droga gipakusog pinaagi sa Sikap Badak. Paggawa sa warrant of arrest versus Marcolita ana sa jurisdiksyon sa korte. Pipila ka probinsya sa Northern Luzon ana sa ilalom sa alert level alpha tungod sa bagyong Francisco. Halos 67,000 ka hektaryang kaumahan posibleng maapektuhan sa bagyong Francisco. Balita sa gawas sa nasod, Jeff Bezos nagpasidaan mahitungod sa negatibo nga epekto sa artificial intelligence emergence. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong babae sa Tanzania gikidnap o gikulata. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiyat sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipahibalo sa Department of Public Works and Highways kon DPWH og lokal nga kagamhanan nga hingpit na nga maagyan o giablihan na karon alang sa tanan nga ang bag-ong panuliran steel bridge nga nahimutang sa Barangay Abono ning siyudad sa Iligan. Kini nga bag-ong struktura mao ang nagpuli sa kanhi tulay nga nahugno sa diha nga miigo ang bagyong Basyang. Mahinungdanon kini nga ruta ubos sa Lanao del Norte Interior Circumferential Road ug ang pagkahuman ini malampusong nagbalik sa direktang koneksyon sa Barangay Abono ug sa lungsod sa Taguluan, Lanao del Norte. Hugot nga gipahimangnuan kung gipahinumduman o gipahimangnuan ang mga motorista nga tumanon ang mga gibutang limitasyon sa gibugaton sa sakyanan o ang lokal nga pahibalos sa trapiko aron masiguro ang kaluwasan sa tanan o ang kalig-on sa maong tulay sa taas nga panahon. Gi-turn over sa Department of Agriculture Regional Field Office 10 ang duha ka kadiwa truck sa lokal nga kagamahanan sa Iligan pinagi sa City Agriculturist Office atol sa flag ceremony. Gilauman nga ang mga kadiwa truck makatabang sa mas paspas og epesyenteng pagdala og mga produktong agrikultura gikan sa mga mag-uuma ngadto sa merkado samtang naghatag og mga dagkong oportunidad sa mga producers nga direktang makabaligya sa ilang mga produkto. Pinagi nini nga programa mas mapaligon ang koneksyon tali sa mga mag-uma o consumer, mapalambo ang food security o masuportahan
ang padayon nga pagtubo sa sektor sa agrikultura sa Dakbayan Silingan. Kini usa ka timaan sa lig-on nga panag-uban sa nasyonal ug lokal nga kagamhanan aron mapauswag ang panginabuhi sa atong mag-uma ug mapalambo ang ekonomiya sa Iligan City. Adunay 5.3 milyones pesos nga kantidad sa truck, ana sa 4.240 milyones pesos ang gihatag sa Department of Agriculture og 1.60 milyones pesos ang counterpart gikan sa City Government of Iligan. Mitapos ang unang batch sa 15 ka mga barangay sa Anti-Drug Abuse Council sa Iligan City, strengthening institutional capacities of Barangay Anti-Drug Abuse Council kon sikap badak kini gilangkuban sa Barangay San Miguel, Ubaldo Laya, Luinab del Carmen, Pugaan, Aper Hinaplanon, Santo Rosario, Abono, Tipanoy, Tubod, Mayahay, Maria Cristina, San Roque, Dulag. Ang mga barangay mipailalom sa lectures pinaagi sa mga representante gikan sa national agencies kini aron mas mapalapdan pa ang kahibalo sa mga badak o kaimportante sa mando nini sa pagsumpo sa illegal nga droga. Gilauman nga human mapailalom sa sipak badak, aduna na kini igong kahibalo o kapasidad sa pagsumpo sa illegal nga droga sa ilang komunidad. Ingon man mamahimong kaabag sa paghatag og suporta og mga intervention aron magpakusog pa ang kampanya batok sa illegal nga droga. Ang aktibidad gipanguluhan sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council isip kabahin sa pagsaulog sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Balita sa kauluhan, wala gikumpirmar o gipanghimakak sa Philippine National Police ang taho ni Senador Rodante Marcolita nga adunay nadawat siyang impormasyon mahitungod sa sumalapay nagsingabot nga warrant of arrest. Sumala pa kang PNP PIO Chief Police Colonel Allen Reco, wala gikumpirmar o gipanghimakak sa PNP ang pagpagawas sa warrant batok sa kinsabang individual tungod kay kini ang ana sa jurisdiction sa korte. Gisiguro usab niya nga ipatuman sa PNP ang unsamang legal nga warrant nga ipagawas sa hukmanan sa insaktong proseso. Giklaro usab sa Interior Secretary John Vic Remulla nga kinahanglang adunay mapasaka nga kaso una ay makapagawas og warrant o wala pa siya kasayuran nga kaso batok sa senador sa Sandigan Bayan. Nauna nang gisultin ni Marcolita nga andam siyang mukuyog nga malinawon kung adunay ipagawas nga warrant batok ngadto kaniya kalabot sa kasong plunder o indirect bribery. Giklaro pa niya nga ang reklamo ang sumalapay pagsulay aron siya mapahilom o wala siya gisupak nga balaod. Gipailalom na sa alert level alpha ang pipila ka lalawigan sa Northern Luzon tungod sa pagkusog sa Bagyong Francisco samtang nag-irog kini sa silangang bahin sa Philippine Sea. Sa ilalom sa nasong alerto, gibantayan kung gipabantayan sa mga lokal nga kagamhanan ang kahimtang sa mga residente tungod sa posibilidad sa pagbaha, mga seryes sa pagdahili sa yuta o ang epekto sa dili maayong kahimtang sa kadagatan. Gilangkuban kini sa mga probinsya sa Isabela, Batanes o Cagayan. Sumala pa sa Department of the Interior and Local Government Central Office Disaster Information Coordinating Center, posibleng makasinati og kusog nga hangin nga moabot sa 65 kilometros matag oras ang mga naasoing probinsya ang magresulta sa pagkatumba sa mga punuan sa kahoy, poste sa kuryente o guban pangkadaot sa mga kabtangan. Mahimo usab nga makasinati og kasarangan hangtod sa grabe nga mga pagulan ang naasoing lalawigan. Bisan pa man ini gilauman nga wala gilauman nga maglandfall ang bagyo. Padayon nga gipahimangnuan sa DILG ang mga lokal nga government unit sa mga makuyaw nga dala sa kusog nga bagyo. Una nang miabot sa typhoon category ang naasoing bagyo niadtong nakalabay nga semana ug miabot sa gikusgon nga 170 kilometros matag oras ug padayon usab nga pagkusog niini samtang nag-irog sa silangang kadagatan sa Pilipinas.
Gibantayan sa Department of Agriculture ang epekto sa Bagyong Francisco sa sektor sa kaumahan. Labaw na sa Luzon ang pinakaunang maapektuhan sa naasong bagyo. Sumala pa sa ahinsya, mamahimong moabot sa 66,997.1 hektaryas ang standing crops nga maapektuhan sa bagong bagyo. Kini ang gilangkuban sa 53,652.72 hektarya sa mga kahumayan og 13,344.29 hektarya mga kamaisan. Dakong porsyento niini ang susamang anaa sa seedling o reproductive stage pa lamang. Posibleng labaw pang mulapad ang mga maapektuhang lugar samtang mikusog ang bagyo kung asa inisyal nga nagtumbok. Kung natumbok ang maapektuhan, mao ang Mimaropa Region, Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Caraga Region, Cagayan Valley ug Central Luzon. Sumala pa sa Department of Agriculture, nakapagawas na usab kini og abiso sa mga regional offices nga bantayan ang sitwasyon sa mga mag-uma og sa mga kaumahan nga maapektuhan sa pagkusukuso sa bagyo. Luyo niini nagtuo ang ahinsya nga ang serye sa mga pag-ulan nga dala sa bagyo posibleng mas mamahimong mapahimuslan alang sa mga mag-uma tungod sa nahaunang epekto sa summer o ting-init. O karon sa balita sa gawas sa nason, nagpasidaan si Amazon Chief Executive Officer o billionaire Jeff Bezos nga magdala og labor shortage ang pag-uswag sa artificial intelligence o AI kon ikumpara sa mamahimo nilang trabaho. Giila ni Bezos ang posibleng mailisan og trabaho ang mga empleyado tungod sa pag-abot sa artificial intelligence. Tungod dinhi adunay dako nga posibilidad nga mogamay ang trabaho imbes nga mudaghan. Giila usab ni Bezos nga tungod sa AI nakuhaan og trabaho ang 30,000 ka mga kanhi nila mga empleyado. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikidnap ang usa ka Kristohanong babae sa lasos sa Tanzania samtang siya nagpahigayon og panimbahon kauban ang ubang Kristohanon sulod sa tinghumanan. Kalit lamang siya gikidnap sa mga wala mailhing mga lalaki apan gipukpok og kahoy og uban pa. Tungod niini, gikulata ang nasong babae tungod hangtod nga siya natumba sa salog. Apan giatake usab ang nasong babae sa pipila ka adlaw diin iyang balay kun bintana sa iyang balay gibuak o giputlan og kuryente, gibundak ang pultahan. Sumala pa niya nga bisan pa man sa nahitabo nga pagpangatake ngadto kaniya, padayon siyang magserbisyo alang sa Ginoo. O karon sa pagbanabanan sa kahimtang sa dagan sa panahon, parayon gyapong makasinati og mga pag-ulan ang Visayas, sa Mindanao, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon. Epekto dunay matangamtaman nga manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, labi na sa pag-abot sa mga dapit sa kahaponon. Kini epekto sa gitawag nga southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:29 ug mosapon niya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News
hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.